Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Inigay po niyo boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Sabado og pitsa 15 na. Buwan mga kaigalan sa Nobyembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong maisgutanan karon nga buntaga mga kaigsunan, pare sa lungsod sa Liloan nga si Dicurso Kukoy Olmilla nasuta nga nagkutlo gyud sa iyang kinabuhi. Straight to the point. Si Cebu Archbishop Alberto Abitoy sa iyang opisyal nga pahayag nitumbok sa findings sa mga otoridad sa gihimong investigasyon sa kamatayon ni Father Olmilla. Straight to the point. Natanig pagtagad lubuntaga mga kaigalaan sa atong paban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Mo point. ni ang matawag na to mahigalag dugang mga leksyon, dugang mga isgutanan, labot mahigala sa mental health og dili exempted hasta mahigala ang pare bisan pa man mga kaigalaan og naa sila ibutang ta na duol sila sa Ginoo. Kanunay sa mahigalang naa sa simbahan gyud mainampuon kanunay mahigala nga kuano but dili exempted mga sukid ti paminaw kining isgutanan labot sa mental health karon mga panahon na no kay unang-una mahigala ang ato manggong pangutanan dako either suicide or murder ang nahitabo mga sukid ti paminaw pero naaman mahigala mga otoridad sila man maoy nag-investigate ana unsa ilang findings ato na sang girespettaran labi na karon nga mihimo nag statement mahigala si Bishop Abitoy nga kini mo panghitabo usa mahigala ka suicide. Straight to the point. Kay permiro magduda maguta mahigala nga duwa ba kay laing tao kay kung suicide siya nagkutlo siyang kinabuhi but kung murder dunay laing tao nga mo'y naghimo sa maong krimen. Pero dali ra man guna matan-aw mahigalang security sa condominium kay naman ay mga CCTV indekin. Ora man nag-hotel ba nga ang musod mo gawas maklaro gyud. So kinsa may tuwa sa sulod sa iyang kondominyo. Si Father Kukoy Raman. Unya dunay usa ka babae mahigala nga naa diha wa ta masayod kung unsay gi role ana mga babae nga maoy nakasulti mahigala nga dunay problema si Father Kukoy. So kung tan-aw nimo ang CCTV wa may laing lalaking nasuod dito. So kung possibility duha lang naghikog mga higala ang pare or gipatay way mapasangilan katong babae. Straight to the point. Pero sa pikas bahin, ang babae pod nga nakita sa mga pulis malagmit ilang nasuta nga medyo way capacity, no? So mo kana nga maoy nahimong resulta mahigala sa ilang investigation o gidasunan mahigalang Bishop Abitoy atong respetahan nga mao nay resulta ug mao nay namatyan ang paghikog. Straight to the point. Pero usa ka butang kini nga maka-catch gid sa tong attention. Dili malikayan because pare gud ka nga naghikog. So unsa man ang hitabo So kini mahigala hisgutanan sa mental health. Di ta makahukom, di ta mahigala makasulti og unsa, kay wa man ta masayod gyud unsa kadako ang problema baka ni Father Kukoy mahigala nganong iya to nga nahimo. Straight to the point. Di na lang po ta maghukom, iyan ang tulubagon, mga sukin tigpaminaw. Pero mo lagi na, no? Bisan unsa kalig-on sa tao. Man akong giingon, doon ako'y akong classmate kani adto mahigala, Dr. Nelson Isgira o sa to mga kaigalaan ka doctor mahigala sa psychology and Dakin, no? Guidance counselor to mga eskwelahan sa Sugbo ug unya ang igsuon nito pare sad. Pero nakurat ko mahigala samtang nag-angkor ko diri nga ang report ni Pulauro usa ka doktor naghikog mao dayto, no? Si Dr. Isgira. So inana nga mga butang. So mo to'y makapakurat ba nga usa ka psychologist, doktor mga higala unya nganong sila gyud manambag anang inana ngano nga niresulta anak mga higala nga desisyon. So mo na nga way may laki day anak mga kaigsunan.
no? Muna nga siya na lang din ang maghukom mahigalang parir kukoy na unsang hitabo siya iya tong tulubagon pero usa kini ka makabutang nga makapakatsok atensyon kanay anak mga kagalaan dili man gud ordinary nga mga tao unya mao sad to kung di ko kalimot mahigala katong kong classmate ikaduha katutuang usa mahigala ka general sa military nga mao ganito mahigalay nag-serve as chief of staff atol mahigala sa Gira sa Abubakar katutuang MILF no nga gubat mahigala dito inana ka ligon mahigala nga imong tan-aon ang perception sa mga tao ligon gid siya nga pagkatao General Angelo Reyes indekin Straight to the point. ka kisa may magdahom nga maghikog to General Angelo Reyes general to mahigala ligon kay to mga kagalaan og personalidad makaingon ka nga di gyud makuan niya siya goy ground commander dito mahigalas gubat sa MILF Straight to the point. pagkuha sa Camp Abubakar wa ni mo damhang nga ni adto sementeryo diha tubangan mahigala sa lubong sa inahan og naghikog nagdag pusil og didto nagpakamatay at tubangan mahigala sa lubong sa inahan Straight to the point. og karon ni mahigala si Father Di Corozo Kokoy Olmilla so makaingon ka mga kagalaan kining hisgutanan sa mental health dili nato day ni ingon nga ibaliwa lang indekin dili ni nato mahigala mo ipakaubos lang amot ba ning kalakiharon na kasamang ni Storm mo na nga kinahanglan ni nga tagaag pagtagad kay kanana ang dili malalim kini mga kabataan karon ug uban pa ako lang ning gisayt nga example ni mga tawo nga dili ordinaryo apan ni sampot gani ni anang maong desisyon so mo na nga ang support system usa na nga mapalig-on gyud sa usag-usa labi na mga higala sa atong kaparian kay nibaw ka mahigala di po na lalim ang imong desisyon nga mo sud kag seminaryo magpari ka mahigala labi na nga dili lalim ng kinabuhi mahigala mag-inusara ka ni Store so kinahanglan kang doon na kay confident doon na kay maistoryahan no ug uban pa kay dili lalim mga sukit ti paminaw so muna nga inana nga maka catch attention kato si Robin Williams indeke no sa Hollywood aktor nga komedyante so kwahi kayo sa iyang pagpanghumidya mga kagalaan so kwahi kayo sa iyang personalidad pero nadangatan mo gihapon no kay usahay unsay imong nakita diha sa social media unsay imong nakita tubangan sa kamera dili mo'y aktual nga kinabuhi sa usa ka tawo Straight to the point. Manando na uban nga maayo kay mo dag komedya at tubangan sa katawhan may kay mahigala mo pagkatawa og laing tao but sa iyang kaugalingon do na po'y iyang kaugalingon nga sa gubang nga mga suliran mao na mahigala nga kinini ang og maghisgot kag magampo kadto no dulduol gito simbahan pero inana no sumuna nga tingali ang atong archdiocese ni ining hitabo ma-trigger po sila og unsay ilang mga dugang mga kalihukan mga seminars o mga kalihukan alang sa nga mga kaparian nga malingaw sila o dili sa mo resulta mahigala sa ingon ni ana nga mga paghitabo Straight to the point. at aning pagtagad rumutaga sa atong paban-uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon Straight to the point. samtang sa laing mga balita kanhi ako Bicol Party List Representative Saldico ni kantana kagahapon Straight to the og point. ni akusar ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. og kanhi Speaker Martin Romualdez nga maoy nagmando pag-insert sa 100 billion pesos nga balor sa proyekto sa 2025 national budget. Straight to the point. Ipagawas niko ang taas nga listahan sa mga proyekto nga gahinan sa maong pundo din ubay-ubay niini ang alang usab sa Sugbo. Straight to the point. Kada nagpagtagad do butaga mahigala karong butagan ining atong pagban-uban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Ang dakong pangutana ana ron kay mabahin man ni mga tao niya depende pod mahigala asa mo pabor. Kining aligasyon ni Saldico katuuhan ba o dili? Ikaduha, kana niyang aligasyon do na ba mga higalay substantial evidence niya mo suporta. Sunod tan-aon mga kagalaan kung masubstantiate ba niya ni o kumusta man sa pagkakaroon ang available evidence kay kini part 1 pa man indekin. Napay part 2 ani. But so far karon ang pangutana ang tao mo tuo ba nga kini mga higalang korupsyon si Saldico raani kay sarmay giduot sa lower house, giduot sa Marcos, giduot sa Romualdez. Ang pangutanan dako isip under sang Romualdez nga Speaker of the House o ang presidente mahigala mo pirma sa budget, ang pangutana wa ba mga higala kini blessing gikan sa presidente? Straight to the point. Mutuo ka ba o dili
nga si Saldico mahigala naghimo-himo lang iyang kaugalingon o mutuo ka nga kini ang iyang aligasyon do nagi-blessing dito sa presidente o sa speaker. Di man na kay lisod na lasaron mga sukitig paminaw. Straight to the point. Mahimo ka magbuot-buot anang 100 billion. Asakpan ka man gyud ang 100 billion nga naman very controversial ang 2025 budget. Kato nagsunod sa akong programa na hibaw mo, akong gidiscuss daan na kay controversial kaayo nga ang budget sa DPWH mas labaw pas DepEd. Simple kayo mga higala nga kwan, ang uban mapabungol-bungol pabuta-buta lang gigapon. Straight to the point. Atong evaluate ning iyang video ha. Atong evaluate. Dili ta mo kalawat sa tibuok, bat do na mga higala yung mga punto sa Saldico. Straight to the Ang point. controversial man na. Kato nagsunod sa akong programa, di ba nagisgot ko? Nga ngano maning ang DepEd lupig man hinos budget sa DPWH? Di ba dugay man na naprobahan gani nga budget? Di ba gi-review man kuno ng Marcos? Di ba ingon man nga gi-review gud nabasa gyud kuno Marcos day. O mo nang iyang gipirmahan kay nabasa gyud kuno niya. Ya ngano man nga kalusot man na. Straight to the point. Gi-review man ka, gibasa man ka. Sumuna nga mga tao simple kayo. Kahibaw si Marcos aning tanan? Usara ka tao ang pasanginlan ani o syndicated ni nga kawat mahigala sa kwarta sa katawhan. Straight to the point. Simple ana. Para butaga tagan tanig pagtagad sa uban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mga sukitig paminaw ang si DPWH Undersecretary Roberto Bernardo nilitok sa mga bag-ong pangan nga naglakip o mga senador. Ana po siya gilitok kanhi senador usa ka cabinet secretary nga giingong nakadawat og kickbacks gikan sa mga proyekto sa ahensya. Straight to the point. Kini naglakip nila ni kanhi Senador Grace Poe, Senador Mark Villar o Education Secretary Sani Angara nga pulos ng himakak usab sa maong akusasyon. Straight to the point. Kisi-kisi sa sila mahigala kay gimension sila mga kaigalan, kisi-kisi po sa pamakat. Straight to the point. Samtang sa laing bahin Department of Environment and Natural Resources sa Region 7 nakakita og pipila ka mga kalapasan sa gidevelop nga hillside residential project nga Monte Rasas di Cebu sa Guadalupe. Straight to the point. Apil na niini ang pagpamutol o kapin sa 700 ka mga kahoy sa kabukiran. Gisyuhan na usab kini og stoppage order sa DENR. Straight to the point. Mana itong katingad-an may gala. Imbestigar ron itong taga DENR sa doog. Tinuod magaliki sa maning nagahatag og permiso ana. Og 700 ka mga kahoy ang gipamutol. My God. Hain man ang mga environmentalist sa Cebu. Nganong murag nahanaw man sila? Di ba bisag ganig akasya mga kagalaan nga naas kalsada nga putlon kay delikado makatumba og tao. Ang akong stand anak mahigala iputlon gyud ang akasya. Putlon gyud kay mas mahal ang kinabuhi sa tao kaysa akasya. Putlon pero mananom ta og kahoy nyatong ipuli. Anang giputol bisag usa ka akasya nga putlon aron nga dili makatumpag og tao. Putlo na. Mananom og 100 ka kahoy ipuli ana. Mo na akong stand anang maong isyu. Pero kadtong mga environmentalist kanadto dahil rally gyud rally. Ano mo karali ana lagi sa Montirasas? Straight to the point. Nganong nahilo man mo aning Montirasas nga isyu? Straight to the point. Kung tinuod ning 700 ka mga kahoy ang naa naputol. Karon mga panahon na may gali ka basta-basta makaputol kay mo inter ang DENR. Yang ano man lagi diha, nganong gisayon man lang. Straight to the O point. mao ni ang gipasanginlan o sa sige pasanginlan nga nakakontribute sa grabing pagbaha mga higalang na sinati atol sa bagyong Tino. Straight to the point. Kantanig pagtagad lubutaga sa atong pagbanuman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Kabantay kada kin mo na maghilom pastiranan ning nagpatuo nga mga environmentalist kani adto asan mo panggawas mo. Ani ay tay daghang mga issues. Straight to the Sa point. dilan tong uban nga murag nga lahi na pud tong ilang mga career na pud nga ilang kuan. Ilang follow mga sukit tig paminaw pero katong uban daghan man to sa una. Straight to the point. Magdagandagan magani, magdagandagan kay nganong giputol ang akasya. Magkalahi gud ako do na kay kung kaugalingong stand. Yan. Akong giinan sila dili ko mapasanginlan nga dili ko antay ko ining pagproteher sa environment because sa una sa ako'y KBP chairman din sa Cebu nagpasiugda gyud kog pananom og kahoy nag-tree planting mi karon si Boyke mooy KBP mahigala nga president ron sa Sugbo mao gyapon among advocacy din sa DYHP ug IFM mananom og kahoy but dunay kahoy nga nakahatag og risgo sa tao putlon dili ko mo kuan na dili ko mo duha-duhas akong stand ana mubarog ko unsa akong stand mahigala bahala di kauyon ang uban pero ako po ipaputol na kanang kahoy na padong karkar nga delikado nga kuan
nas kalsada, pila man o hitabo. Angay bang putlon, ako mo oy pangutan putlon, pero mananom tag 100 ka kahoy nga atong ipuli. Unya, katong mga environmentalist nga nagdagandagan, hay naman mo nganong namay gipamutol kahang kahoy diha, niingon naman DNR nga nakalapas utrosan ning DNR mga kagalaan, kinsa may nagpirma ana nga taga DNR kaniadto. Straight to the point. Ha? Nya ngano man nakaprotesta ng 700 ka mga punuan makaday nang gipamutol? Straight to the point. Ato yung pagtagad lubutaga sa atong pagbanuman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang gidaghanon sa nadiskubre nga ghost flood control project sa Department of Public Works and Highways, kung DPWH ni saka pa. Naghana day ni mahigala mga flood control projects. Misaka nga to sa 472 gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Sagad sa mga proyekto na record dito sa Luzon. Straight to the Kini point. og uban pang mga iskutanan niyo mabati, exclusive over DYHPRMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo